Para sumali, isulat lamang sa isang malinis na papel ang inyong pangalan, address, contact number at pirmahan. Kasama ang 3 empty sachets of Charm Fabric Conditioner 30 ml or 1 empty pouch of Charm Fabric Conditioner 400 ml or 800 ml. Ilakip ito sa isang white envelope. Isulat sa labas ang promo title, ACS Kwarta Extravaganza. Ang pangalan ng produktong ginamit, ang promo week at RMN o IFM station na inyong sasalihan. Kaya patuloy na tangkilikin ang Charm Fabric Conditioner para mas malaki ang tsansang manalo. Deadline for submission of weekly entries is every Friday, 5 p.m. of the promo week. ACS Kwarta Extravaganza Nationwide Promo. Hatid ng RMN at IFM stations nationwide. Kwarta Extravaganza. See posters and print ads for details. For more information, visit facebook.com/ACS Kwarta Extravaganza and rmm.ph. Promo period is from July 31 to November 4, 2022. Per DOH FDA CCHUH SRR permit number 0524 series of 2022. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Nga naman nga dili tanan gipamili sa atong Ginoong Jesucristo nga magsabwag sa mga kamatuuran nga iyang gustong ipasabwag. Akong usbon nga naman nga dili tanan namili ra man Hesus Kristo, no? Una katong 12 nga mili siya mga tinunan 12 dahil nahimong mga apostol. Nganong dili tanan? Nganong pipila naman? May ito tanan yun, no? Kaya aron daghan yun ba? Nganong dili tanan? Gipamili sa atong Ginoo? Diya sa pagpanguna sa pagpanudlo. By the way, San Juan Kapitulo 20, versikulo 19 hangtod 23, babasa na ito na diha. Ang mga apostol, mga tinunan, no? Gipamili ni Kristo. Dili man ito tanan, no? Kung atong tanahon sa maong panahon, daghan kayo, no? Daghan na. No? Niya itong higayunan na mga hintil, kalamog na, mga Hudeo. Nganong dili tanan? Nganong dili tanan? Okay, no. Sayro na ito na sa atong pagpadayon na iniining atong dulamanon kahayag sa pagtuong Katoliko. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Okay. Mga tahuran sa gihapon kita, no? Atong makauban sa gihapon ang mga kauban nato mga radyoman kasamang radyoman Danny Luod sa technical side, kasamang radyoman Dax Ilumba o pasiunang pagtimbaya nato, no, sa atong amahan Father, no, nato dinhi sa istasyon RMN Dipolog. Ang atong amahan diri station manager o Sierra Mike Edgar Dacumo uban nagyud sa iyang tibuok gayud stop dinhi sa maong nga sibihanan, no, sa RMN Dipolog sa duha gyud sa AM FM band. Okay, dili na nato hisgutan ng staff, no, sa tanang mga sakop diri sa maong sibihanan. Puros na to ng mga amigo amiga. Okay, akong paghiyukbo, pagtahod kaninyong tanan.
sa atong spiritual gyud nga amahan, no? Ang gitalaga, no, sa Dios diri sa atong dapit ang atong obispo, no? Most Reverend Severo Kaermari, sa tanang mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpagamahan din sa ato nga dapit. Dili na lang nato hinganlan. Okay, atong pagyukbo kanilang tanan. Okay, o kaninyo nga mga niaro, no, nag monitor sa live stream sa RMN Dipolog. Okay, akong pagyukbo pagtahod kaninyo. Okay, sa AM FM yun na minaw sa radio, kaya akong pagyukbo kaninyo sa tanang suki yun sa tanang mga sakop sa Catholic of Faith Defenders. Ug ato na pong i-appeal ang Universal Pastor, no? Ang gitalaga sa Dios una, no? Ang una yung Universal Pastor. By the way, anong nama Universal Pastor? Okay. Kay doon na may hierarchy god sa katungdanan. Di ba? Parehas sa atong, bisan lang diri sa atong gamayng nasod sa Pilipinas, ang atong national head, national nga leader gyud, ang presidente. Pero naay mga subheads sa ubang mga dapit, no? Naay mga gobernador sa ubang mga dapit, no? Subheads na, no? O naay mayor sa syudad. Dayon sa barangay na apod kapitan. Doon ay hierarchy sa pangatungdanan, no? Dili na tupong, dili na parehas, no? Diha pa lang, no, bisan natong gobyerno yung nana. Doon ay hierarchy sa pangatungdanan. Pero kung ipangutanan nato diha sa pagkatao, isip binuhat sa Dios, walay labaw na tupong tatanan. Pero diha sa katungdanan, kinahanglan yun nga dili gyud na tupong. Doon na gyud hierarchy, no, bisan diha sa atong edukasyon sa DepEd. Uy, dili man tupong og katungdanan, di ba? Mas labaw gyud tong Secretary of Education. Di ba na po yung mga subheads, mga superintendents, down to the principals. Di ba? Di ko kay kusuhito ana. Wala ungog ko diha. O pero doon ay hierarchies pangatungdanan. Ang ato pang Ginoo di kay baluana. Nya pagkadako sa iyang organization, dili lang organization sa kadapit. Okay. Organization gyud nga pang universal. So pang universal doon na gyud kung doon ay national head god, doon ay international head. Kana yun na universal pastor. O dili man na kay gama-gama lang nato. Okay. Kung atong basahon ng Biblia, ligong basihanan nato nga sa dihang taliabot na gyung mukhayab si Kristo sa langit, no? Kay mo man to, no? Namatay siya, nabanhaw og di balik og asa siya gikan kay wala pa man mahuman yang trabaho. Iyang personal nga trabaho nga gisangon sa amahan niya na human niya. Di ba? Ningon magaito siya sa kamatayon niya sa krus, natapos na. Di ba? Personal niyang mission nga gitaha sa Dios Amahan na human niya. Pero ang trabaho sa gingharian, wa pa niya mahuman. Di ba? Iya kining mabitaw nagpili siya mga apostol nga iya magipili ang mga apostol tungod kay aron kung wala na siya dire ang iyang personal presence, no? Wala na ang iyang personal presence na imo padhayon sa gustos amahan nga ipasabuag gayud ang gingharian sa Dios. Gingharian sa Dios. Nagtukod siya sa iglesia, gipamili niya unang mga general mga apostol. Unya ang pinakalabaw gyud bali ang presidente. Uy, di nun mabasa nun sa Biblia litra por litra. Nga sa mga apostol, sa mga general nagpili siya presidente pinakalabaw, no? Ang chief, no? Di nun mabasa litra por litra pero anaay implied o masabot. Nasa una gyud katong pagtukod ni Kristo sa iglesia, no? Katong
nag-announce siya ni Pedro nga magtukod sa iglesia sa ibabaw sa bato. Actually, no? Kanang bato diha yun. Ang cornerstone ana si Kristo gyud. Tingali mo ingon mo nga, uy, si Pedro may gitudlo sa Katoliko Veritas. Ang foundation. Ang foundation. Sa pagtukod yun ni Kristo sa iglesia, kung maghisgot ang cornerstone, si Kristo mo may gitudlo sa Biblia. Pero nga nung gitudlo sa Katoliko nga si Pedro ang foundation, no? Magtukod kay kagbalay, bisag pangutan-on mo ng mga mayong engineer na magtukod og balay. No? Kay ang cornerstone mo tong sa ilalom, pero pa ibabuan nagkanto ng foundation. Di ba? Si Kristo ang cornerstone. So, sayop ang mga igsuon natong dili Katoliko nga sa dihang si Pedro kuno may atong gihimong foundation, gitukuran sa iglesia. Nga nawa na si Kristo diha. No way! Ang gitudlo sa iglesia Katolika na anay cornerstone. Nya di pud mahitabo nga mawala ng cornerstone si Jesus Christ kay ang nag-commission biya ni Pedro si Kristo biya. Diba? Siya diyang pag-ingon niya ni Pedro, sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Iglesia, kinat sila man na. Hubaron yun nato sa to ang pinulungan. Pagatukuron ko ang akong simbahan o katilingban. Nga kung basahon natos unahan, gitawag pud uging harian, no? Magatukod ako og usa ka gingharian nga matud pa sa Daniel 2:44 dili malumpag sa ato palig-on. Nya mao lagi kay gingharian man na gyud labaw. Dili mo ito mong way labaw. Mo na nga kadto bitaw akong ka-discuss sa Facebook nga tupong ra kuno katungdanan ang mga apostol way labaw. I beg to disagree. Supak ko. Mo manggali na hinungdan nga nabahin-bahin ta agyan na nga mo atong mo refuse ta ba nga naagyoy hierarchies pangatungdanan, no? Nganong mo refuse, nganong mo dumili man ta, nganong supakon man nato nga dihas pangatungdanan dunay hierarchy, no? Kay aron pwede ta makabuot-buot og ato, di ba mo man ang tinuod, no? Kung walay pop, kung walay mga labaw na to, mga general na to, mga obispo, kung wala na sila, walay santo papa, di magbuot-buot ag ato, pwede ta maghimo-himog ato, di ba? Di ba? Mo man na ang tinuod hinungdan nganong musupak taan ng pagtulunan sa Katoliko nga diyas pangatungdanan dunay hierarchy. Supak mo nya nagali mga sakop ninyo nga nagpamimbro anang naay hierarchy. Na ding inyong mga sakop nga nas DepEd. Ay kung ina ka na mga teacher na to puros na mga Katoliko diha. Napoy sa badista diha, napoy kanang born again diha, napoy CCF diha, di ba? Supak mo anang hierarchy pero nganong gipamimbro man ninyo diha inyong mga sakop diha sa kahugpungan, establishment o mga organisasyon nga naay hierarchy. Ay kung ingna ka ng usa ka sa badistang maestra dihag maestro, di na siya mo respeto sa labaw niya nga Secretary of Education. Si Kristo pang di kahibalo, ana. Nagkahibalo siya nga pasagdan niya ang iyang simbahan, iyang iglesia diri sa yuta. Nga kung walay mga leader, walay hierarchies mga tungdanan, hibalo siyang makuyaig na. Kung ato lang yung gituman na nga protokol, di man ta magkabahin-bahin ba? Yun ta magkabahin-bahin. Nga nang magkabahin-bahin man ta nga, ang atong labaw, santo papa man. Niingon to si Jeff Cavins, na hinamdum ko ni Jeff Cavins, no? Jeff Cavins. Kanas Jeff Cavins, background ana, no? Muna'y partner ni Scott Hahn niya itong program sa una makita na ko sa EWTN, diya sa Global Television Catholic Network, EWTN. Akong i-advertise ng EWTN, no? Kay para na, muna akong number 1 TV station. EWTN, Eternal Word Television Network. Secondary ran ako ng mga TV nga, mga news lang. Ang akong pinaka number 1 TV good station, pinaka number 1 ang EWTN, no? Okay, atong ika-congratulate pod mga Amerikanong Katoliko kay sila may naka-imbento na pinagi sa usa ka madre nga si Mother Angelica, no? Makita na to na stong cable na sa burag sa Orient man siguro na bilin cable na to, no? Sa Orient Channel 63.
Pero gitaparan po ng mga dili Katoliko na Iglesia ni Cristo, unsa pa na kanang INCTV, then na po isa sa Badista na. Tigtanaw po kuha na ilang mga salida. Pero ang akong number one yun, siyempre ang akong tinuhuan. Nga nagtuo ko nga naagyod gitukod ni Cristo. Okay. EWTN, Channel 63, no, sa Orient Cable Dipolog. O ako cable sa uban nga station, no? Kana katong akong giingon ninyo si Jeff K. Benz, former Protestant minister. Katoliko gid siya actually sa sinugdanan. Pero na-convert siya sa evangelicalism. So nahimo siyang protestante. Dugay siyang pastor sa protestante. Dugay siyang pastor sa protestante. Pero ako lang himubon taas mga istorya sing kinabuhi. Oo. Kutloon lang ako katong mga statement niya pila ka buok sa dihang gi-interview siya ni Marcus Gruday sa kanang programa nga Journey Home. Gi-interview siya. Nganong na convert siya. Kana po si Marcus Gruday, kanang host ng Journey Home, former Presbyterian minister po na. Dili na Katoliko sa sinugdanan. Presbyterian minister na kana si Marcus Gruday, kanang guwapo dihang dako. Makita ninyo sa Journey Home program sa EWTN. Former Protestant na siya minister. Presbyterian. Unya ang instrumento nga nakabig siya, na Katoliko siya, former Protestant minister pud kato si Scott Hahn. Irado kay ni Scott Hahn, daghan ka ng mga libro. Ug mao na yung ipangbasa-basa galiron sa mga dili Katoliko nga gusto nang magpa-convert sa Katoliko. Kana mga libro ni Scott Hahn, Marcus Gruday, Jeff K. Benz, Patrick Madrid. Si Patrick Madrid, cradle Catholic siya. Nagdako, gikan pagkabata, Katoliko siya. Dili siya convert. Katoliko siya pagkabata, hangtod karon Katoliko. Maayong laki manalipod sa pagtuo. Nanay taga-adlaw gyud nga radio program, no? Sa Relevant Radio dito sa Amerika. Patrick Madrid. So ako magaling ipang-post ng iyang video diya sa akong Facebook, no? Akong Facebook, Silbert Adriatico Dundoyano, i-search niyo na. Naari niyo makita diha akong ipang-post ng ilang mga video, no? Si Scott Hahn nga former Presbyterian minister, sa dihang nakabig siya, kato pod nga iyang na-classmate magyud niya gani si Marcus Gruday. Sa duha na instance man yun, natingala siya ngano nga si Scott Hahn na convert. Di iyang gipangita si Scott Hahn or iyang gihimamat, no, nangita sa gigayon nga magkakita sila ni professor na mga ni si Scott Hahn ron. Nakita gid sila og nag-istoryahan nay og na convert og appeal si Marcus Gruday. Kanang host anang program sa Journey Home sa EWTN. Kanang Journey Home program mag-invite nag mga converts, no, gikan sa laing religion, mga converts Katoliko, interviewon na ng Journey Home program ni Marcus Gruday. So mao na na-convert si Marcus Gruday, pinagi sa witness ni Scott Hahn nga former Presbyterian minister po. Then katong akong giingon niyo si Jeff K. Benz, katok gusto na kong kutloon yang statement sa dihang gi-interview siya ni Marcus Gruday po nga former Protestant minister. Ako na hinumduman, nag-ingon si nganong na-convert ko siya sa Katoliko, usa sa iyang girason dito tungod kay gikapoy na siya og kanang naghimo sa iyang kaugalingon nga pope kuno leader. Kay iyang gi-analyze og maayo nga kay nagbalhin-balhin man to siya nga iyang gi-analyze nga ang iyang interpretation base ra gyud sa iyang pagsabot, diba? Sa to pa private. Private. Unsa iyang dugay gud siyang Protestant minister. Kung unsa iyang nasabtan sa iyang pagtuon, pagbasa, mo na iyang tuhuan. So to pa, mo na iyang number one. So, ang iyang mang interpretation mo ay priority. So, sama ra nga kunong gihimo niyang pope ang iyang kaugalingon. Gikapoy na kuno siya, ana. Gikapoy na kuno siya sa kanabang sa posisyon ingon nga Santo Papa, although dili na niya wa na niya gitawag og Santo Papa na iyang posisyon, pero iyang gi-analyze sama ra man kuno nga gihimo niyang Santo Papa iyang kaugalingon, kay ang iyang mang interpretation mo iyang gipalabi. Nisupak kuno siya sa katungdanan sa Santo Papa nga labaw na. Pero
wa day ko kabantay sa dugay ng panahon nga ako po day gikumpetensya ang akong kaugalingon sa Santo Papa. Nga naman, kaya nga ako mang pagsabot mo akong tuhuan. Di ba? Gikapoy na kuno siya sa pagkasanto Papa. Sa akong nasabtan, mura ba og gikapoy na siya anang mga style ron sa mga igsuon nato nga binigbasa sa Biblia on sinasabtan tukod ay grupo. O, di ba? O, kikapoy na kuno siya na nya dili ra ba magparehas, magsungi ra ba na i-baptist nga akong nahibawan pagkadaghang klases baptist. Ya gay ko kaila di lang nako hinganlan. Nibiya siya sa atong laing grupos baptist nganong nibiya man ka kay napog kuno interpretation nga para niya sayop. Walang naghimo po siya iya. Oh, baptist gyapon tawag. Ug naay interpretation nga mulahi siya di mo pareha sa ubang pastor, lain na pod himo na pog laing grupo. Oh. So, actually matag grupo ron sa pundok nga ma-organize nga naay ang iyang tingog mo ituhuan, mo na silbing pope nila. Bisag dili nila hinganlag pope, pero ang iyang gibuhat mura siya pope. Kaya ang iyang mang tingog mo ituhuan, parehas atong kang Felix Manalo, INC. Ngalan yun, ni Kristo may gigamit. Oh? Pero by the way, no, kung naminaw tong katong sabadista nga bag-urang na friend nako sa Facebook o sa kababae, hindi lang nako hinganlan, no. Nilimot ko sa tibok niya ngalan. Niingon siya nako ba nga veritas mo tuo man ko nga kanang Katoliko tukod ng Kristo. Wa ko kabantay permiro ba binako Kristo yung tinuod. Ang iya diing pusabot Kristong puiki day. Kay si Kristo naghisgot man pud og false Christ. Di sa Matthew 24 ba to? No? Nga naay mga false Christ, no? Dili genuine nga Kristo ba? May galing gi small letter ang Kristo. Oh. Nagtuo kuno siya nga Kristo kuno ang gatukod sa Katoliko pero dili Kristong genuine. Fake. Una iyang akusasyon. Dugay ko kasabot tayon kay na pagdiretso na kog basa, wa na ko sabtag ayo na medyo wa kay ko kakuha siyang pasabot niya. Subli na kog basa nakasabot na ko. Kinatingala bitaw ko pirmero nga yun siya tukod kuno Kristo niya sa barista siya. Ingko pag ayo na kog basa, nakasabot mo ko siyang pasabot nga piking Kristo day ang ipasabot sa Founders Katoliko. Mo nang hing reply ko nga unsa may imong basihanan ana? Unsa may imong basihanan? No? Kay kung naagay kay conclusion, naagyo kay basis ana. Dili pwede na nga mo conclude ka nga wala kay basihanan, no? Sa argumentation pa gitawag nagpalacy, no? Palacy kung mo conclude ka diretso nga wa kay basis ana. No, kanang gitawag kanang giingon og a conclusion without premise is fallacy. Di ba mo na sa argumentation, mo diretso lang kag conclusion nga wala kay gipasiunang basis. Di ba? Napagali na premise 1, premise 2, ay conclusion. Di ba? Oh. So mo nang nitubag mong galinto siya unsa may imong premise? Akong gipasabot sa iya. Unsa may imong gibasihan nga piking Kristo ang Founders Katoliko. So mo nang nagsugod-sugod din sa discuss sa mga pagtulunan nga sayop kuno infant baptism sayop na sa pero akong ginahinay tubag to. Akong gi-reply nga dili taw na sayop na. Gani o gayuhon nagtuon mo na correct. Nga ang bunyag apil lang bata dili lang kay dagko lang bunyagan. O man gituwa man gitulo ni Kristo og mga apostol nga dagko ray bunyagan. Wrong interpretation lang. Akalang interpretation lang mo'y nagtukmod sa kadaghanan nganong mo ingon sila supak sila bunyag sa bata. No, ako ang gi-explain na diha, no? Hasta po ng immersion. Okay, sa history di man kay immersion ra may paagis bunyag. Tulo na immersion, sprinkling og puring. Nya ang ila sprinkling ra kay ang meaning kuno sa baptiso nga Greek immersion. Pero kana kung immersion diha nga nagigamit sa pulong baptiso dili man gud na siya paagi ra gyud ang gipasabot ana. Na ay meaning anang immersion nga kanang gitawag og spiritual meaning. Ang spiritual meaning anang immersion dili na paagi kanang ilubong o ipadaplin o kalimtan ang atong mga kasalanan. Ito pa itsapuira ba di kung mahimo di nato usbon. Muna meaning na immersion, ilubong ang atong mga kasalanan. I-immerse.
Kay kung sabto nimo na siya nga paagi ra gyud, di ka magkadimao ana. O kayohon nimo magkalanrakas, maglibog-libog yung kag inigbasa nimog Biblia. Kaya nga naman, kung immersion ra gyud nga paagi imong pasabot anang bautismo, supako nimo ng buo og sprinkling, unsaon nimo pag-harmonize atong bunyag ni Saulo nga nahimong San Pablo? Kung ako malimot, buhat 9 na. Buhat 9, 17, 18. Nga si Saulo nga nahimong San Pablo, gibunyagan siya ni Ananias sulod sa balay. Gatindog pag yun. Saan ninyo pag-harmonize ana nga gi-immerse siya pagbunyag, pagbautismo. Basahan niyo. Buhat 9, City hangtod sa buhat 9, 17 hangtod 18. Si Saulo nga nahimong San Pablo gibautismuhan o gibunyagan ni Ananias sulod sa balay gatindog. Unsaon man ninyo pag ingon nga gi-immerse si San Pablo atong iyang bunyag? Gatindog ha. Ang duol ana kung mag-speculate either gibubuan siya or gisabligan. Ayaw tong immerse, gatindog, di ba? Kana lang no, pero ang detalye ane mahibaw-an na ninyo ug ayo kung kanunay mo makig-discuss no sa mga Catholic faith defenders nga kahibalo. Ako yung inyong kahibalo ha, kaya di man punta ng Catholic faith defenders nga kahibalo gyud, no? Ako gani di ko kaingon nga kahibalo gyud ko, kay daghan pa kung wa mahibaw maisahan gali ko usahay anang magdebate nga kutlo-kutluan kog referensya nga wa kong kabasa. gi out of context di ko kaingon nga di ko ka definitely reply kay wa ko kabasa sa reference, no? Kay lisod man gunang mo kutlo lang og kana bang usara ka sentence duha ba? Dayon ang explanation wa na to mabasa. Pagka lisod ana wa ta kahibalog yun sa paglubag ba. So mao na nga usay mayon ko nga ako maghaka-haka lang po tubag, no? Dili ko sigurado sa kung tubag yun basta kay wa ko kabasa sa reference, no? So mao na, no? Kay nindot magog makabasa ta sa reference nga gigamit kay maka objective man gyud tag tubag, no? Kay mahibaw-an man nato ang gipasabot gyud sa author. Di kay kutlo-kutloon ra gud nimo ang part, mahimo man nang tuison pagka daghan ana, no? Pagkadaghan na sa mga pastor sa barista, daghan yung kong nabantayan, kutlog reference katoliko pero i-out of context ang tibuok message. Nga ipalutaw ang katoliko nun gi-atakis kardinal. Iyang libro. So now, wala ko igong panahon, ako nang ipadayon sa sunod, no? Nga nung gikinahanglan ang magisterium. Kung gusto ta magkausa sa relihiyon, no? Si kuan pa gikapoy nako og Santo Papa sa kung galingon mo nang usa na lang og Santo Papa kanang naa sa Roma. Okay, ako nang kumatud-an nga mo na original Santo Papa, no? Okay. So hangtod sa sunod Domingo pohon samang oras sa gistasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Pagtibayin